Ni inyong ospital katong manaman ko nanganak ato. mana? Oh, picture mi ni mama nimo. Siya rin nag-picture? Oh, Dili na yung cellphone? dili. Cellphone ni Kuya GR. Ang cellphone? Tito GR nimo. Wala po niniuban ng isda. Wala. Di man na mauban kay naglangoy mas tubig. Wala din. Dili man na siya mauban kay wala man na siya pamasahe. Wala ba din na? Yung babae na lalaki. Bayot. Bayot na? Bayot din na isda. Oh, bayot. Nagataga na. Tiji. Nari, baligyan. Namatay itong isda ni isda. Ha? Namatay itong isa ni isda. Namatay. Naman na. Kuan. Kasi nawala. Wala ko rin kaan pagkaon. Matay siya kay man siya oxygen. Tanggal man tong oxygen. Ay, kato. Namatay di ay. Ano ito to? Utupos. Octopus? Oh. Nay octopus? Asa? Gani isda sa dagat gani. Gagmay man to. Press na na. O, taas. Press. Press gani doon. Gagmay ra tong nasa dagat. Oo, gagmay man to. Nyang kanida ko. Ni papa na ko. Kuha. Gani. Ay, wala. Kuha gani. Paspas mo dun sa mudagan. I-press ana o. Dagan. Wa ka nakakuha kay paspas mo dagan ng isda. Paspas mo langoy. Kita gani ko. Tinala gani ko. Siyang, paspas mo langoy dili dagan. Langoy siguro, paspas mo langoy. Oo. Dili paspas mo dagan. O man to'y tiil. Ay, wala. Langoy man to. Malangoy din na. Oo, paspas mo langoy dili paspas mo dagan. Ikaw ang paspas mo dagan kay naman kay tiil. Ang bata man gani na Alam. Dili ba ni? Tinala gani ko na isda ko ni mo. I-press ana. Laig gani no. Laig no. Nalo mo ba? Laig na ang ano? Ang sana? Isda. Kaning, si tawag ani, ang sagay na dong? Flower horn. Na siya? Oh, flower horn. Mo na flower horn. Natuwa na dong? Oh. Hi, Charity. Charity ang pangalan, anak. Charity? Kanang gamay. Laing daw ang flower horn. Kanang gagmay. Ambot, ang sana. Oh, bye-bye na sa vlog. Bye. Bye. Among tabian na pamangkin. Bye.